kapwa gitu. Grabe ha gitu. Nangita na ni kuan agiana ng kuan. Nabali man ng sapa no ni tipas mas lain. Sa kontas imbor na ho di maagi eh. Dako ang dami. Sabi na lang. Na ni siya akong luyo. Hindi ni masakirog pamutol, wa man gini. Mayo. Pahala na basta kay mayo gyapon. Grabe oh, tako kay damage. Ala na imo nang sapa ang kuan oh. Nabulit ang sapa. Diba oh. Grabe. Grabe oh. Yan ang magian. Iha. Grabe ang kuwan ah. Balhin man. Mao may gipangayos kay gayunan. Gabi ha oh, nababag na di ay ni gabi eh. Nang lalin. Nang lalin kagabi unsang oras ha? Ni balhin. Kusog gid ay pagka alas
12 man ba mo inibuhilo? Di na sapa ni, ang sapa oh, ari ni sapa dahil niawas. Niawas man guni dire. Ang lubi god natuyo ko do. Tang-tang gid ang mga lubi. Ang karsada na himo mang karsada pa ba ni? Okay. Klaro kayo eh. Klaro pa ni. Sao man. Mau na ni. Bali mang sapa. Ni bali mang sapa lagi Jaime. Grabe ha.